Gipasabot sa Davao City COVID-19 Task Force ang importansya sa bakuna batok sa bag-ong na-detect nga COVID-19 Omicron XBB subvariant ug XBC variant. Sumala ni Dr. Michelle Schlosser ang tigpamaba sa Davao City COVID-19 Task Force sa interview sa City on Radio nga adunay posibilidad nga moabot ang maong variants dinhi sa syudad tungod kay nakasulod na kini sa nasod. Rason nga kinahanglan kining pangandaman pinaagi sa paghatag og proteksyon sa kaugalingon. Although technically here wala pa tagari sa Davao City, no? But it's a matter of time, sir. Yes. Ano gid siya prevention kasi gid ang vaccine. Although wala siya nag-promise nga dili ka ma-infect, but it will prevent the severity of the disease. Dugang sa health official nga dako og tabang ang pagpabakuna labi na alang sa kabataan alang sa implementasyon sa full face-to-face classes sa Nobyembre. Ingon man sa mga vulnerabling sektor labi na sa dagsa sa mga tawo sa mga aktibidad sa makarong undas kun kalag-kalag. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.